Yan nga guys, oh. Lagyan niya. Maabot siya mabibeka. Ilan na to, be. So, let's see guys, yung order natin. Ala, ayan yung mapakita. Charo sa day. Ano, April 7 to 9. Guys, sa taplato daw, yun para sa lamas yun, be. Nato para sa lamas. Kane? Wow, grabe sa tipo. Oh, master kayo. Gusto mo, siya luto-luto. Hindi ko luto. Labi na pag inunanan, no? Hindi na siya luto-luto. Ako daw tipaw. Tayo nga lang na mo, ha? Oh, siya yung butang pangalan. Ay, kato ba? Ay, kani. Kasi kato. Sa puti, sa pagtappings ba? Toppings ko kung yun. Ito yung side mo na. Look. Sa mga kilid, no? Ikaw na. So, ako yung maglalagay, guys. Happy 13. Yeah, happy. Nice. 30. Oh, unique. Bukay cake. Gamura yung cake. Ano ka? Wag gasto. Oo. Na siya mapipi, ah. Ah. Pareha siya sa imo, ha? Oh, buta sa rip. Unya ikan butang sa ko. Sa rip. Wapo kayang tapi, iyang ikuanan, butangan kay isda. Isda. Itarong ang 13 na kuhan. Happy 13th birthday. Oh, dili na lang, kana na lang shortcut. Birthday na lang, eh. Oo. Happy 13th na lang. Oh, ikaw, kung may saktong toppings, apil Baby. sa plato? Baby. Dira sa kuwan na cake niya. Cake ra. Oh, hinaya. Oh. Ay, kaya dagko ah. Oh. Oh. Nice. Thank you ka kang Ate Pao. Ay, himuan ka niya og Milo cake. Oh, Hindi mga... natin. Hello guys, so, naghimo kuan. Nana na siya cake nga gamay, hinimo sa kuan. Amo videographer. Ang gahimo. Ana kay kami man tuloan ni guys ang Yeah, kuan. kami ra guys. Kami-kamera. Oh, Kami lang lang kayo, kayo. no? Toothpick. Kaya para pang Toothpick. guide niya. Kami mang tuloan ni kay suporta man gyud sila nako. Silang tulo, landuha. Duwa. Ay kami naman diri. Amo ang kuan. Pang guideline na to, guys. Wala na kandila. Ay wala kandila sa altar. No, tooth. Dito sa kuwan ka, niknik. Na, wala ni kandila sa altar gagagmay. Kato lang kandila nga dako katong gamay istanan dahil putlon. Oh. Oh, pwede nagbin. Oh, mo bitaw puti. Happy birthday gihapon. Oh, na siya. Saan manamtas bukid. Di ba? Oh, mo magi kinabuhis bukid, guys. Oh. Oh, ginagmay ra. Oh, nalang Ito, toppings. bigan. Ano Kulang, yun? kulit na lang. Ha? Kulit na lang. Oh, Gani pa? Namangay ko ang twins, kwinta. Ayaw, kaya ako itong itipo. saan paliton di ay? Kaya na rin, lima ka buko lang. Kulangan pa. O nya na. Abot ni Clark ang gipalit sa ani. Isa niya sakit niya. Isa naman. Ala, laurel day. Kuha itong laurel. Dayon katong isa. Atong pahumot ba ha? Oh, Og sugar, tanawang sugar. pila ka po? Mga 5. Ay. 5 o 4 rin isa nga. Og katong liso ra bless. Ayaw na ilabot dala ng ketchup diri og mga kuan. Dito na edit na gina. Wala na yung kon gin. Mas guwapo mo nang lago dito kayo. Kami na salbi. Nasa yung kilid.
Happy pa yung nabutang ko, guys. Oh, happy. May pagibutang to niya tipo sa kanang silupin dito para guntingan na para kanaon na din no. O din mo tingin sa'yo anaon. Di ba katong pare sa uban ba nga silupin? Silupin lang nagagmay. Basta ay kabalo ko. Kamay ra day? Sakto ra. Oh. Nice no. Siya. Labat daghan na ko inana na tong mga tono pero katong cartoons. Nani cartoons sana nga Milo. Day. Cartoons. Mga cartoons inana lagi sa Shay. Isa ka kon sa Shay, no? Pila ka cake. Sa isa ka cake, opat. Napay unom ka kuan Milo og upat ka itlog. Dako-dako to. Dako. Pero gamay man atong hulmahan. Palit ka tong lingin ako. Ay, katong dito nga hulmahan dako. Oh, kato gani. Lingin. Ala naman tayo hulmahan di. Lapit, katong maha. Oh, dako ra kay tuol. Ah, dako na to. Bidin lang din nakibutang Ana sa Debbie, sakit na nga. Be. Itong gas niya. Ang wala tong pangbumbaya. Okay. Talibang ako din. Kuan. Nahin mo na, Gwen. Puroton na ni Day. Puroton. Ayaw na kuan ni. Paniti. Ugasan na dukdukon. Ano? Ang kani huroton sad. Walay ulang ay. Ipon dire. Dire na skilid ha. Tikas lang. Puroton na siya para dagan. Gwen, mag-edit na ta. Bye na. What pa din siya? Oo. Oo, mali. Puli-puli lang guys kay ang kuan guys. Basta ba ko nahimo na ano na sa toothpick? ay kay guide man ang toothpick, no? Kaysa kung di ka mo guide kung di ka mo guide ana kay dili man gud na kay apiki bi ang lugar, ay apiki bi ang space niya sa kuan. Grabe sa kay kang oy. Inang confidence. Yung bitaw ko ang isa kay electric pan gigamit. Ang pandar. Vlog po tong kwan po. Ang kato? Ano yun? Wala ibula din no. Kukuha ko. Putay kanday ganang style niya day ba sa toothpick niya. Ang saan day? Ano ra Butang ba skill? na okay. Oo. Ibutang ni Mo mo ka. gali. Dagdanging ang ana. Mo na yung ginamin. Ay, nice, no? Oh. Taro nga. nga. Oh. Yun ni kay mga happy birthday Oh. editor. Ayaw ba kay Dugangi pag isa ka kuan. Ay, duwa. Tong chocolate ug kuan. Ayun na oy kanira white. Ay, di ma-appreciate ang chocolate dahil. Kay puti, waron man siya. Dapat puti dyan yung kuan circle. Pila ka buhok? Iliw lang, Ang umor gana ba na oh. Oh. Oh, ubos. Nay. Ay mo na natong mo on bliss. Oh. Buho, no? Oh. Dapat ang birthday ug makaron ni mo siya. Birthday ni Kuya Dagi. Ay, ay pagsaba. Kaya to ipa-kon sa iya inana. No. Wala di pakita pero dako na hulmahan dis na.
Nga na rin katong tumaong to na to. Ha? Allah, unsa ka ang lutuan nimo dira, maglisod man pud ka. Wala man kay dako nga butanganan. Ah, palitan nga itong isa ka ko na. Atong dako-dako. Steamer. May dako We are in Europe. Ano dako atong steamer? Pwede ra man gud sa kalaha oy. Nadako-dako ng away taklo na. Wait, taklo bang ko na? Taklo ba na ko? Isod lagi way taklo. Oh. Tik-tik na ka no. Oh. Oh, tarong nga. Nakimpita. Imo ko anon. Na! Asa to na na. Okay na sila guys. Ayun na magkabalaka guys. Puti, kuan chopstick. Chopstick. Ay, ganang kuan. Toothpick. Toothpick ka. Ito, lusulusang ko init kayo na. Sulod dito, init kayo dia. Bugnaw na to dito. Namoy papel. Nabutan na to din sa happy birthday. Tapos ipilit na din nato sa toothpick. Ano din. Papel nga ko manusbok. Miskan unsa mga papel para ma-design lang siya din. Parang pala sa mga cake at tipo. Na dito. Ano Diba? to? Ala, ambisa daw kung nabatoy lista. Picnic. Itong kuha na ko nga puti. Kuha daw rin. Na dito ang pentil pen o notebook. Ambi. Sulod dito ka. Sulod. Kaya magkanta si Bingbing. Kanta siya happy birthday. Birthday niya po tao. Dito. Init na magkali siya. Wala tanaw, nana. Ito, bugnaw kayo. Ay, pulabi na ako. Init na ba kayo nila po? Uy, tanaw na ko ba may sulat? Kaya may sulat ako. May sulat ako. Abi ng phone gamit ko. Oh, nindot na yung cake. Yan, makuha na. DIY. Oh, lala cake spin ped. Anay 13. Oh, nice no. Inana lang atong mo na tong gamon kang dagi. Oh, kanang gamay na kon dai papel dai. Dako ano naman no. Ah, dala siya cake ko Hulman. to. Yung cake ni Bingbing. Tanawa lang ko ano. Nara oh. Dice kayo. Nice kayo ka ho. Wala ginag mo. Usa di ginagmay ka, ginagko. Ano? Dito na magkakahi. Kita rawan. Oh, kan Sarap ka tao ka ako na. si Yara jud. Guys, kada ko siya mga bukit. Ginoo ko. Bukit, gamay na yun. Nara yung cake guys, oh. Mega, nara oh. Cute kay tanan. Yang happy birthday 13 pa man iyang edad. Oh. Oso si Gwyn, ano birthday Gwyn? Ikaw, Bin. Ano daw malipay? Oh, malala, gilay po si Bingbing. Sa katuig mo, rabihan Wala na. ko na. Aloy, ang ginoo. Tagaan pagtaas. Dako na siya? Ay, ambot. Gamay na tay. Gamay ra, dako na kay na. Gamay ra. Kanino na ni. Oh, kana ra ka taas. Dai, pagdala ra gidibul diri sa kapakit, dai be. Ah. Nanay, happy birthday, Wiwin.
Win-win. Ano? Ikaw na lang po ito ka-dedicate. Ilala? Oo. Iwin? Oh. Iya ba bulit? Nakitape mo, bebe? Tip na puti? Kanong sa tape? Ano, dito? Ay, ako tanan ang tip ko. Ay, mo lagi mo. Tanaw to. Sa kuan. Video. Happy birthday, happy birthday. Yapil ka sa Margaret, apaw. Ami sa ano, tipo, Yapil be? sa kanyo. Yapil dili ba? Yapil mo? Tipo, gunting sa puti pa. Ayan, nagunting mo yung lala. Wala, o daw. Ay, balik ko na. Ikuha ni mo? Oh. Parang pati mo dito, video ni mo. Oh. Oh. Ibalik. Dai, Oh. diri ibalik ang kon kay. Nawala yung pin. Pagto na yung tuwan. Oh, ka na. Mabebe. Oh, kada. Ibalik na ang pan sa likod. Wait. Pakita. Birthday na yun ako, guys. Pakita sa akin. Papa hindi yun eh. Yahon hindi yun. Ibuta sa saligday. Takas day. Picturean sa nakpo. Oh, Oh, picture siya. Oh, yan ang picture. Ang picture na an. Baby. Wait. Kupod. Pagwasag asin di bless o bitsin. Bitsin dai. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Bitsin o konay asin. Bitsin o asin. Iwan ka. Ito. Ako din.
Nagpalit ako sa potato. Nasa Ang yellow. kit mo. Nasa red. Ako ni ito sa